Hey guys, good morning. Welcome to another Filipino mukbang. I'm so excited. I came home to see my family again. Say hi, ma. Hi, good morning. So my brother's here. He Mga doesn't antang. want to show the camera, but we have Bulad, Danggit. Hala, crispy pa siya, ma. Danggit, and then meron tayong corned beef, bacon. Oy, may... Kana Oh my doon, gosh. kay na tamis kay na siya. Mag-thumbnail sa ta. Wait, kasi lang. Hawali sa dama. Kuha ko sa. Dugay ta kakaon. Okay, go. Meron tayong mangga. Oh, dito na nila. Meron tayong corned beef, rice, at itlog. Okay guys, let's eat. Musta na ka, ma? Dili makita. Okay. Nice lagi yung balay, kina yung mga langgam-langgam. Oh. Nice. No, wala ni sa Toronto. Wala. Bukan nito construction. Habak ka, tsaka buntag. Maglabay ko ng ulo ng mga Fabio. Kaya mayroong madungog. Construction. City man kaayo. Wow. Salamat sa breakfast, ma. Sayo ka umata. Tagalog nila. Kain tayo, guys. Kaya na. Kain tayo, guys. Nga. Grab breakfast with us. Kuyog ta sa kuan jud anak. Kuyog jud taloy. Para speak ka anyway, kanang Pilipinas na raman sige. Lami magkinom. Ana man ang rota, London. Pag human sa London. Paning kamo tiloy, pag travel hack loy. Ah. Sana credit card. Tabok na, matigom na na siya. Dali ang Magka-crispy. London. Pag human sa London, stay sa ta dito 2 nights sa doon. Sa London. Or 3 nights. O, then pag human cross, then tag Minorca. Kamay laging danggit yung dipito. Kaya, pinakalit naman na ka mabaho ang balay. Hindi ko ang gimintas kaduto lang gani ka. Imon lang gi. Kuan. Mura pag mahulot niya, hoy. Hulot na ni mo. So may plano next year, Loy. Nagpaplano kami guys para travel namin next year. London! 3 days sa London. Planning to go London. 3 days sa London, then Minorca, Spain. Equivalent to the Jinky. Kaloy. Spain? Moment Spain. dayon nila ni Paan. Nila ni Jinky sa Paan. Gwapo Minorca daw. Akong gitert. Gwapo? Gwapo kayo dyan. Daghang kayo mga sorry. places nga. Ano siya, ma'am? Nearby bang mga places? Gwapo kayo. Akong research. Kaloy. Kuyog lagi na siya. Sigumi, Loy. Ako minsan 500 ang plane ticket. ang So long- dapat nakay 1,000. Oh, 1,000 jud lay. Pag tigong yung 1,000. Oh my gosh, so good. Bacon. Mingaw kanyang balalamig kay kaon sa gawa. So ito, sabak kayo. Buntag pa sa'yo. Ano no? Instruction. Musta sa balo dyan? Pero, nice biya ang party. Barbecue. Mara lagi mong giluto ba? Nagkita nga nakitog ko. Dagan na ikang bulak. Daghang pong kuam. Hindi ka manglangaw. Kaya, luulo naman ang Yung sa explanation ano mo, attract ang langaw, anak. agos siya ang kuan. Flower. Sa sulod mo naman ako sa balay yung butang. Anong butang mo naman sa gawas mo? Ay, anong dili mo? O man na sila ng hilabot ni mo. Mao! Ang buol kay siya. Magpatyo ni mong nature. Nag-uul Bakit ba sila yun? Nag-uul ka na siya na ako. Ang anong gitrap daw na ako ang lango. Ang langaw, wow. Ano ako sa gawas ng hilabot? Sarap ng suka with danggit. Pinakurat. For me, ang important meal sa ako adjod sa breakfast,
Bahala na dahil o Ako, hindi na dili ako ko mag-lunch. Hindi na ako nag-breakfast, ma-diet man. Bali man ang imo ha. Basta ako bahala na ako dili ko mag-lunch. Then, kung gutomon ko, snack na lang. Dili na good full meal. Mga ako, ang breakfast yun ang ako ang. Mahal magkakaban nga kanang kuan mga balay mga whole entire kuan dito mahal man dito sa ang uban. Pero kung ato ra ka sa basic nga kuan ana may 80. Yun nga, bitaw barato. Kato din mga apartment nakita nato sa Ibiza. Tagang po inana. Niagara ba? Magkuha na ng kata mag-hotel. Pila rin ang hotel lumar. Mahal? Burnett naman tayo, diba? 100 per person. Per person na yun, ha? Ang kwan sa hotel? Di uy, per room. Per person. Oo, per room then pagkahuman kanang mo check in na ka dito na double bed ba ingana. Then dili man pwede man og kuan kanang dito ta pa Tobermory ta dito ta mo check in pagkabuntag katong pares ng gihimo na mo ba nga wa man mo kakuyog duha. Pagkahuman mosulod gyud ta dito sa Tobermory katong ila yung Lagi. kuan. Tala. Ana na lang. Nay mga Airbnb to Bermore. Naa sila lanta lagi ko kay naara man po yung mga motel dito. Magbalon na tag dili na ta magluto-luto dito. Tapos balon na ta og kanang ready-made nga food kay. Dayon, one night rata. Tulog. One night rata then check out ta pag ugma pero pagkahuman hinig human na to walking dito sa human na to solo dito sa Pamahaw. Ako sa man di akong pangutaan sa Joshua. Para mag-final na niya Gusto ako. lang ito swimming pool daw. Unsa? Ano swimming pool? Gusto siya swimming Dito na dumibori kay gwapo kayong tubig. Crystal clear kayo. Mama, September na ba ha? Tugnaw. Di ba sinday dili pa man yun full nga tugnaw na. Magtanaw ko sa weather. Balay nga na swimming pool sa Niagara yung plano. Dugay mo na plano, wa naman yan mo. Mahal mo 1,500. 1,500. Mahal kayo. Makuto yun. Punta ning suka eh. Kuha ma. Unsa man? Bacon. I changed my mind. Ha? Bisag dili lang yun sa sentro sa Niagara siguro doy sa Then Catherine. obya na yan mo, wa yan mo. Gitan agad ni mo. Doon nga na yung jacket yellow. Unsa na siya mustard. Mustard. Wow, mangga. Sarap. Salamat sa breakfast, ma. Di ka nag-ulol, eh. Crispy niya. Ha? Yeah, unsa man gusto day kadaghanon ng bulad. Nugi, gaprito na mangga ni. Gidagan na unta tayo. Mahurot kay na nimo. Madibi ko makaw bulad sa Toronto. Hindi nga biya bulad. Ba? Dago na uy. Nugi? Ketchup combination suka. Oh wow. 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 Aba, wow. The best. Kaya mo pangita, Airbnb? Nakay nakita aloy nag-search man ka. Wala, no? Datamis din ng mangga. Napay lang ka mo. Sa kaman mo na. Kasi mo ganyan sa langaw, lo. Ano nag-ulman ka? Ngano sa gawas, ibutang man na sa sulod. Ako nang labay karon. I mean, animal friendly man na siya. Buhay makugbi. Next year. Hi. Kaya rin ako ito. Magpundo sugbi mo na pag abot nimo sa lubungon kag bi, mamurot imong tanang nawo. Tingnan mo, Uy, dili man na sila tanan nag-receive. Shit.
Sa dili aggressive man yun ng Hindi na si mamaakay man yun ng Wala, siya ang t-shirt, oy. ito po ka, oy. Okay, kung masting na sila ni mo, Matay mo mamatay sila. na sila. Musting naman sila ko yung mga hadlokon. Nga naman. Ano Wala, mamatay ha? man sila? Mamay na nature. Mas stuck man lang. Basta maputol Na nila. ikaw, muna na masting sila, mamatay sila. Ikaw ni mo Dili ka tingon ko Ikaw mahubag. Ay hadlok ka di mas na musting ko di mo ito. Ang saan mapaghadlok, be? Ngayon kag ay Kana hadlok ka. magdagan-dagan ka kana mga anak ka. Ay! Kana ni mo. Tuwing. Hello sa anak. O, dayon, saan naman de? Come, be. Hindi ka nang wala Ang saan man? Ah, kanang? Wala lang. Dwele kay mo corned beef mo. Unsa day mo ang gusto? Daghanon ako oil? Unsa? Butan sabaw? Nadi corn beef nga kuan, Ano wet? ko ang katabitang corned beef sa lata nga kanante juice gamay ano man ingit. Tama Puga ni mo, no? Egg. Wala. Tama ko egg mo. Puga ni mo ma. Para mo dry. Ang dili kay complain niya. Gusto kay kani kaon. Gaan ta egg. Guys, kani siya guys. Sig siya bagulbo. Sig siya complain. Niya, pero gusto kay kaon. Wala na ako'y bami. La bam Mutilaw ka? guys. Mukbang bam comment below. Ha? Bami mo. Mutilaw ka, mag-init ko. Yan na po na kay maburot na siya. Wagi mo na nga og itlog. One egg naman. Lang na grabe kaya ka itlog mo everyday. One. Pwede po kung kinanglan jud kag high kuan nimo. Protein duha ah. Sa ka gym. Walking season. Walking season si mama. Ayam. Walking ka. Kabalo ka anang kuan mo ka ang kag durian. Pila ka equivalent to 8 eggs. Balo ko ma. Ah, kabalo de ka? Abin na ako wala ka kabalo. Sige ingon ana, na science ana. Mojo, but naman ako. So okay. But naman dagway na. Unsi but ha? Alo, wa. Po alis luwa bili po ko unod. Sige mo ana na. Okay. Daghan pa kay dito. Daghan pa kay dito Oo, mangga. ngalang-alang Don't worry. Sige Wala inyo ko ana. Inyo ana. Gikaw niyang bacon. But niya. Ikaw ni mo no. Gaduha siya ganyan. Yera din gikaon. Sige inyo ana kay. I changed my mind. Sige inyo ana na kay mag-slice ko daghan pa man tayo tag mangga. Mo ba? Ginita da kag bam-e. Bangga niya ko ng mangga. Guys, gusto mong bam-e guys. Mukbang salad guys, bam-e. Bam-e. Kuam. Sa Tagalog ng bam-e. Ambot lang. Siya nga sa kusina eh. Yak. Ala asa ka ni pwede ani nga klase nga. Nangita ka nga ani nga klase nga t-shirt. Italy. Over. Sino bitaw sa Italy bitaw ni? Itong Fabio. H&M. Yo, I eh. know H&M. Mango. Kaya mango. Mango. Wala pa. Na may papaya pod. Di na. Whitening soap na ma. Wow, iloy. Moto na sa Cristoga ron. Kaya ang deposit. Oh, kuan na kay wa man siya naka-enroll. Kay klaruhan na na imuhang kuan day. May gani, wakan lagi drop loy. Wala pa ko na-enroll. Wa pa lagi. Saan pag-drop? Aw. Nga may deadline nga ma. Ganahan jud kag bulat. Di ba na may deadline nga mag-enroll? Mag-prito ko trobi. Wala ganahan. Siya nga kay, Ang mango mango gid. lagi. Inang tag mango. Asa man dapit ng mango? Sa Italy lagi. Wala diri na sa kuan. Nam nagway na store lang Canada. to. Pero Naman naman, mall wala uy. nasa square one dagway. Pero nasa ko, Spanish yun na mango. So kung mato mag-Spain, daghan nito. Ato talaga, paling kamuti. Sige loy din kuan Kapo na tigumi na vacation loy. nimo. Tigumi na loy kay ngano chance naman kain na na. Nakita ta dito. Mag-usara tag Airbnb. Ang kuan ano ba? Ma, Naana pa atong guide sa London si Kuya kaadto naman siya. So at least kay di sa ta mangulik Pilipinas anyway, naara man ng Pilipinas per me. Unsa day? nato ko nag-book na mi sa mong trip. 2 months. Gibok na mga hotel, Airbnb, mga flight, train. Tagnapil lang mong gibayad. Wala. Tubalo. 0. No, ma'am. Travel hacking. I don't. Ay, ma. I-charge ng ato ang 30-31 sa. Ingon si Joshua, kana si Kuya maot-ot ra na. Daghan din na siyang hotel nga pwede na siya ka-discount, pwede nga malibre. So ikaw mo book
Pag-book ng hotel para sa ato ang getaway. Chismosa mo kay Joshua. Ano na siya? Andiyan ba? Giwat-uwat tata ni Kuya. Sige Yun na, lang sige yun, na. Joshua, no? Kaya kami bahala sa food. Panoklod Sige, pa ma. Itoklod pa ko ma. ikaw booking sa ato ang hotel. Sige Kaya na. ko eh. Mga water, di ka bash. Doon! Kana naman ano ihigaw Wala ba ikaw man ng mo na. unload kay imuha daw ko Ayun. Sige na, Loy. Go na, Loy. Kuwara ko ka Love ka ni mama. Wow. Paminaw sa baklaruha sa natong 30, i-book na kay. Siya naraman ko diri. Nung nagusagit mo. Nung natulog pa biya mga tao mo. Sagit siya. Una-una siya yung mga alarm clock sa mga tao. Sige na ba? Ma-try na to itong kuhaan Korean fried chicken daw kung sa downtown. Lamit daw. Ay. Nga naman ang atawan mo. Ikaw bayad? Ikaw bayad? Nga naman atawan mo. Ready ka mo bayad? Mahal ay. Sa, Mahal ay. medyo. Nga nang mahal. Ano, Nga naman atawan mo. Yun. Ang basta. Istorya ay ko, Hindi Loy. lang kung gusto yan siya. Yun, ayaw pagkuhan kayo. Nalawa ka sa. One tag. Over $12. I think it's like this much. Mura. Di pagid puno. I don't know. Maybe that was the wrong order. Sige lang, sulay lang. Order ka din. Patilawa lang may tagsa. Di ani na lang doon. Mura na go fried chicken. I-book na siya Papayas doon. na lang. Aron mahuman na atong problema sa 30 ingon siya giut-uwat tatang kuya ma. Pwede siya mo book mga walay bayaran. Karon Dili, nanggalot wala. ka sa ako nga zero. Wala. Sige na kay ka ako Ay, wala, kami wala, ni wala, Papa wala. bahala sa food. Wala. Tuwa rin yung tanin niya mo. Lagi. Kami bahala ni Papa sa food. Ako bahala o sa kuhaan, sa gas. vlog. Sige na kay para kuan. Ikaw na ikuan na nabook anang naam Mga kinamutyo ka nung basta Pilipino food mga Minaw kinamutyo. sa ba? Ah. Ano mahuman na ng ato ang getaway sa birthday Lagi ni na. Joshua. Mungita ta. Oh, sige ha, ikaw na bahala. I-charge sa imuhang kuan, i-charge sa imuhang unsa ni. Anyway guys, thank you for watching. Bye!